Namaste everybody. Kabalo na kung ano mo halok mo diri maatog Mindanao. Kay tungod sa fake news. Usa man po sa kahalukan ninyo nga lumahalok mo maatog Mindanao. Kay kami diri, ako 2 years ako diri sa Pilipinas, ikang India. Nasayra na ako diri. Nagtanom din silang mga bala diri. Tinuon na yung nadung. Nagtanom silang bala. Pagitun na mo ha. Gagmay ni siya nga missile. Ilan na lang italom. Kita mo di? Mo ni ang mga talom. Daghang kay diri sa ulapit kipuyod. Ang tiktik adi, ibuta di mo sa tubig. Tingala ka di ba? Buto di. Wala lang sa lain na sud. Diri lang ni sa akong ipuyan diri sa Mindanao. Pilipinas lapit. Tistingan ninyo, di ba mabuto ni?